igsuon sigod sa akong gikapahibalo kaninyo nga karong Dominguha ika-napulog usa 11th Sunday sa ordinary season sa kasalugan sa panaw sa kinabuhi sa ato pagkasimbahan. Ato usab nga gisaulog karong Dominguha ang solemnidad o kapistahan sa atong pagdawat o pagtuo sa usa ka Dios sa tutulo ka persona, ang Santissima Trinidad, namely the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ya, mga igsoon, kini mo kasulugan na mao ni ang gitawag og linangkob. So articulation na gud nato ni nga sa pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon, gipailan ta nga usara ang iyang pagka-Dios, apan gipadayag sa tutulo ka persona. Makalibog sa usa unya tulo. Ug mangutana mo nako, mingon nako, di jud ko katubag ninyo anak mga igsoon. O gani kining mao nga talinghaga nga naglimin sa ka Dios sa tutulo ka persona, mao ni usa ka misteryo. Talinghaga nagbinisaya ana ha. Nga kaniadto ra ginahanto don di gyud masulbad. Nganuman kay dili nato masulod sa atong gamayng utok og limitado nga panghunahuna ang walay limit nga realidad sa Dios. Makasulod batag walay limit, masulod ba nato, makonfine ba nato sa usa ka limitado nga butang? May buntag. Dili. We cannot confine the unlimited. Kaya di man makonfine ang Dios, kaya man sa sinugdanan, wala po siya'y katapusan sa ato ang limitado nga utok. Mao nang usa kadakong binuang nga sayop kung atong tugkaron ang Dios. Unyag di nato matukad, dayog ingon natong walay Dios. Maunay tentasyon sa kaaway sa Dios mission ang yawa. Mao nga sa atong pag-ila sa usa ka Dios sa tutulo ka persona, dili usa ka realidad nga atong lalisan og tugkaron, kundili atong kat-unan kay kini pagpadayag sa iyang kaugalingon aron unta masabtan ang atong pagkabinuhat diha kaniya, ilabi na kitang mga tawo, mga igsoon. Di ba? Mao man ni ang giani sa atong Ginoong Hesus, iyang gidala nga kaluwasan nato. Una, unsa nga kaluwasan, gipailhan ta niya nga adunay Dios o gibalik niya nato nga ang mao nga Dios aron mutuo ta nga naay Dios niya. Di lang simple nga mutuo ta Dios, magkinabuhi pagyud ta sa iyahang kabubuton. Mabita na gitudloan ta nagpagampo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nganong ato maning buhaton mga igsuon? Tungod kay sa ato ang pagtulunan o gani giklaro gunis atong Ginoong Hesus nga sa iyaha nga paila nato og Dios, di lang simple nga iyang gibalik ang Dios sa atong kinabuhi. Iya pag yung gipatawag og atong amahan. Di ba? Magampo ta, amahan namo aron nga unta sa lalong nga pag-realization, pag-alanggo atong masabtan nga ang anak di ay, kung tawag tag amahan sa atong pa anak di ay, ang anak larawan sa iyahang ginikanan.
Munang di ni makasabuta nga larawan dayta sa dili makita nga Dios. Mao bitaw na nga kung dili na ta magkinabuhi maningkamot pagbuhat sa iyang kabubuton, malibog na ta, mawala na punta sa atong identity of who we are. Maubita na maisod ilabi na karong panahuna nato nga bali nagpanghingusog sa kalibutan nga atong gipuy-an nga napukan sa sala pagpalapnag sa iyahang sayop ug sala nga pagtulunan. Munang kinahanglan nga kitang mga Kristiyanos karong panahona, we have to be very, very, very critical sa atong pagdawat o mga pagtulunan. Kay may salaag na usab kitag balik mga igsoon. Tagantang mong example. Karong panahona, pertig yung pangingusog ang pagtulunan nga tungod sa atong kabright, daghan kay tang nabalan og nasabtan, nakaplagan sa kalibutan, nga di na noon ta mutuo og Dios. Usadi ini ang pagpadayag nga kitang mga tawo dili ta binuhat sa larawan sa Dios. Unsa man ta? Evolution sa animals. Mora po na gitudlos eskwelahan ron. Munang mga ginikanan nga nagpabunyag sa inyong mga anak, follow up pa ang inyong mga anak kung sa gituuhan anak ron. Diba? Kung sa may gitudlos sa eskwelahan, niining kalibutan na, there are only 5 kingdoms. Insakto ba mga maestro ug maestra ni Ate ni ron? There are only 5 kingdoms. Nga sa 5 ka kingdoms, wala gyoy kingdom Homo sapiensya. Kabulo man ang Homo sapiensya, mao na siya'y scientific name sa tawo, human being. Amo nang mangutana tag asa man nabilong ang Homo sapiensya, ang tawo sa 5 kingdoms, animals, kingdom animalia. So unsa may mahimong epekto anak mo ison, epekto nga dili ta larawan sa Dios. Dili ta yang binuhat nga gibuhat sa iyahang imahin aron siya magpadayag sa iyang kaugalingon dinhi kanato. Mao nang tan-awa mga igsoon, daghang pang mga pagtulunan karon nga nakapahisalaag na to. Sama niya ng sayop nga pagtulunan may tungod sa gender equality. Unsa may gipasabot nila ng gender equality? Nga unsay mabuhat sa lalaki, mabuhat pod sa bayi. Unsay mabuhat sa bayi, buhaton pod sa lalaki. Pananglitan, kung ang lalaki magboksing, boksing pong babae. Mag-wrestling ang laki, wrestling pong bayi. Mag-gansilyo ang bayi, gansilyo po ang laki. Mag-cross-stitch ang bayi, cross-stitch po. Usa na may nakalahi, usa na may identity. Di ba? Himuon nga wa na'y diferensya. Sa tinud-anay lang mga igsoon, ang laki o babayi, diferensya gyud na siya. Tanawa, di na to ikalimod. Bisa pag-unsa pag-barber sa bayi, makigbraso naglaki, lupi ko na. Would you agree with me? Bisa paglaki, magpa-transplant, mahimo siyang babayi, niya makigboksing nagbayi, buak yun ang ulo ng bayana. Tinudanay ka na. Di yun pareho ng lalaki o babayi. Dili the same. Kaya ilang equality is the same. No. Kaya bismang ganit, tanaw na to ng bayi. Panindog mo mga bayi. Di ba, nindot kayo mo hips. Lapad mo og hips. Ang bayi,
ang laki nipis og hips. Unyag ato ng kwaag lawas katalaw na to ng bukog ngano man nga lapad inyong hips bangag pagyusto nga. Nya ang laki bangag ba? Wala. Kay ngano man kay ang babaye duna mo'y ovary, ang laki wala. Unya the same day ay na. So, unsa na may identity sa babae sa lalaki? Mawala na. Mauna ang gender equality nato mga igsoon, lahi sa ato ang pagtulunan sa pagtuo. Unsa man ang atong gender equality? Mauni. Nga sa pagbuhat sa Dios sa tao, nakita niya ang tao nga nag-inusara. Bantay mo? Kaya unang gibuhat sa Dios ang tao, unya nangita ang tao sa iyang kauban, wa gud siya kakitag kauban. Kay ngano man, kay ang iyang makauban sa paraiso, mga animals man. Na di man siya animals. Di ang tao, di man animal, tao man siya. Muna gitagaan sa Dios ug iyahang kauban. Ug tuod man giunsa man pagbuhat sa Dios ang kauban sa iyang gibuhat nga tao ang lalaki. Mikuha siya og gusok sa lalaki. That is where the equality gapasabot mga igsoon. Equality. Mobitan ang tanawa. Gipanalanginan sa Dios ang babae o lalaki. Sanay kamo. O kana mo na makita nganong na ay kaminyoon sa lalaki o sa babae. Bukasyon sa pagpasanay sa kaliwat sa tao. Ya unsa man ini kaminyo na nindot kay nga term nga atong balik-balikon dinhi mayson gamiton aron makasabot as atong gender equality. Di ba? Miingon ng bana, Father, akong kapikas sa kinabuhi. Pagkaninduta nga pulong mo kanag makasabot unta ta. Unsa may root word anang kapikas? Di ba pikas? Sa ato pa pahiyon ng akong kapikas, gidawat niya nga siya pikas, o ang iyang giminyuan pikas, nang kisa may mas labaw ng duha nga pareho man silang pikas. So wala kapalabaw, they're only equal. Mao na ang duha ka pikas, nagkahibalaganay, nahiusa, diya sa sakramento sa kaminyoon, munang gitawag sila nga dili na duha kundi usan na lamang, kabug-usan sa tao ang pagkaiusa sa babae o sa lalaki. Pero giunsa ni pagguba, kini mong pananaw nato mga igsoon, magisgot dayon og battered wife. Ya usara bagod sa qualification na sa battered wife, kanang asawa nga walay income, dili mo trabaho, dili patrabahoon, munang battered wife na siya, munang usay na itabo, ang pamilya wala na'y inahan, kung na'y mga anak, wala na'y gaatiman sa panimalay, wala na po'y asawa. That is the anti-life at anti-family teaching mga igsoon. Tungod sa mga sayop o kahadlok nga mudawat sa kamatuuran mga igsoon, nga kita di ay larawan sa dili makita nga Dios. Ug nga kita magkinabuhi sa kabubuton sa Dios mga igsoon. Munang mianhi ang atong Ginoong Hesus, nagpakatao tumong og tuyo aron sa iyang pagpaila, pagpadayag nato, may tungod sa di makita nga Dios mo'y tuburan sa tanan, makasabot unta ta sa lalong nga pagpanabot sa atong pagkatawhanon nga larawan sa dili makita nga magbubuhat mga igsoon. Pero tanawa atong Ginoong Hesus, no? Ato gyud nadungog sa dakong gugma sa Dios Amahan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, atong Ginoong Hesus. Mipuyo uban kanato matuod nga tao. Mabitan bisan tuod sa gikan sa Dios, wa siya magpakadiyos sa iyang kaugalingon. Wa siya magpagarbo nga Diyos siya. Kundili, iyang gisangyaw nga siya anak sa Diyos ug magtuman siya sa kabubuton sa langit ng Amahan. Wa siya magpakadiyos.
aron unta makasabot ang mga tao mga isyo nga di punta magpakadiyos sa atong kauga lingon. Na unsa man to pagpadayag nga dili ta magpakadiyos, di ta musupak sa kabubuton sa Dios, kay kung musupak na ganita sa kabubuton sa Dios, gapasabot nga Dios punta sa atong kaugalingon. Nga dini gipasabtan ta nga nagpadayag na ang Dios sa duha ka persona. Di ba? Munang nasabtan nga doon na day amahan, kinsa maning amahan, maoy tuburan sa tanan, magbubuhat, the Creator, nagbuhat sa tanan. Dayon provider, nganong provider man, kay gibuhat niya ang tanan ning kalibutan na usa niya gibuhat ang tawo. Aron nga ang tao di na magkalisod sa iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Maubitan ng mga igsuon, dinhi ato untang masabtan nga ang ato di ay mga pagpamuhat kay nakadawat na tag kinabuhi sa Dios. Kung unsa man ang mga produkto sa ato mga paningkamot, it should be attributed sa dili makita nga Dios nga hangtod karon nagpamuhat pagyapon pinaagi kanato nga iyang larawan. Pero unsa may consciousness karong panahon na nga ang atong mga paningkamot walay labot ang Dios. Muna unsay bunga sa atong paningkamot ato arani walay labot ang Dios, munang lisod kaayo ang pagpaambit sa atong mga hinaguan kay wala may attribute nga ang Dios di ay maoy nagpamuhat, nagpadayag pinaagi kanato nga iyang larawan mga igsoon. Na mao man ni ang gipakita sa atong Ginoong Hesus pagpasabot nato aron makasabot ta sa atong pagkatawhanon nga tawo ta dili ta animals, endowed with faculties, talents, charisms. Unya kay ang matuod nga tawo ang Ginoong Hesus di man siya magpabilin sa kalibutan, kay tao man siya. Pero sawa pa siya mubiya mga igsuon, doon na siya gisaad sa mga tinunan. Kay kon walay magiya sa mga tinunan, may salaag na pod. Munang doon na siya gisaad, o sa iyang gisaad, nga iyang ipadala ang Espiritu Santo, ang ikatulong nga persona, kansang kapistan atong gisaulog sa miaging Domingo, aron mo'y magagiya kanato, nga sa atong Ebanghelyo, atong nadungog nga kung unsay gisulti sa Espiritu Santo, ang iyang nadawat niya sa atong Ginoong Hesus, mo iyang ipasabot dinhi kanato, kay ang gisangyaw sa atong Ginoong Hesus, maumampod ang kabubuton sa langit nun nga amahan. So dinhi nato nakita, nga ang tutulo ka persona mga igsuon, di gyud sila pareho una sa tanan. Usara ang ilang kasamahan, Dios apan tutulo ka persona. Pero atong tanawon, wala sila magkumpetensyahanay. Atong nadungog unas tanan, ang anak, wa gyud siya mupalabaw sa iyang ginikanan, obedient siya sa iyang amahan. Na unsa man pud ang Espiritu Santo, wa po siya magpalabaw sa iyang kaugalingon kasi siya man kay maghatag sa kinabuhi. Wala sila mga igsoon magpalabo na hinunua, nagkahiusa ang tutulo ka persona sa usa ka kasamahan nga Dios. Nya unsa may nagkahiusa nila mga igsoon? Usa ra ka pulong. Gugma. Mobitan na mingon ta nga ang Dios gugma. Munang tan-awa, kung naay gugma mga igsoon, atong tanawon ang Santissima Trinidad, kay Dios man sila sa gugma, di ba wala na nag-away? Kaya maghigugma ay mga igsoon, magsinabtan ay magyud na. Nagkabahin-bahin ba sila? Wala. Kaya ang maghigugma ay mga igsoon, makighiusa sa iyang gihigugma. Munang tanawa ng mga minyo, mo bitaw na himong sakramento, bala ang timaan ang kaminyoon sa atong simbahan, aron pagpadayag nato, pagpasabot nato sa kinabuhi sa gugma. Tanawa ng mga minyo, dagko na nakita, lahi na kiniya, mga gahi na nagkulo.
Pero unsa may nakapalahutay sa nang kaminyoon tungod sa gugma o tungod sa maong gugma nagdinawa tayo sa katalagsaon sa usag-usa. Di ba mauman unta kini ang miti sa ato ang Kristohanong katilingban nga midawa taog bag-o nga sugo sa atong Ginoong Hesus. Unsa iyang giingon, suwa pa sa gibayaw, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Kaya pinaagi laman yung paghigugma ay may suon, nga di ta magkalagyo, magkahiusatan na itinud-anay nga relasyon sa atong pagkaanak o pamilya sa usa lamang ka Dios mga igsoon. Mabitaw na nga karong adlaw sa pagsaulog nato sa Santissima Trinidad, this is an articulation, dugma of faith, an inspiration. Dinasig ni sa balaan nga Espiritu nga kita sa atong pagkasimbahanon, atong nailhan ang pagpadayag sa usa ka Dios sa tutulo ka persona, aron masabtan usab unta nato ang atong pagkausa ka katawhan. Tanawa ng Santissima Trinidad Mission. Ngano mang niingon nga naay amahan, naay anak, kay naa may amahan. Matawag ba nimo amahan kung walay anak? Dili. The identity. Pareho ba nato ba? Ako o kamo. Unsaon ako pagkaingon nga ako si Abit kung wala mo. Nga ako ang ma-referan sa akong pagkaako. Sama nga kamo, makaingon ba mo kamo kung wala pod ko? Would you agree with me? Natanawa sa Santissima Trinidad, relasyon sa amahan ug anak, naa ang ilang gugma, naghatag kinabuhi, naa ang Espiritu Santo. Di ba maupunta? Sa atong relasyon, kamo ug ako, you, me, atong gihulma ang we person. Di ba kanang we, tawo man na? The Spirit, we, kita. Di ba Trinity? Unya kining mao nga Trinitarian nga concept unta sa atong pagka-image and likeness magsuot sa atong katilingban, magsugod na dinas pamilya. Tanawa ng pamilya, di ba na pa nag-asawa? O saong pag-iusbana nga ako bana nga wa man ko'y asawa. Ngunang day kami niyon, pero may kang akong asawa niya, wa mo maminyo, galoon ra mo. Dili na, minyo, live-in na. Munang ini kaminyo, mang identity. Ako bana, ikaw asawa. So, dili kita pwedeng magpariho ta. Na akay role sa imong pagkaasawa, na ako'y role sa akong pagkabana. Dili pwedeng parihutang bana. Namora ba na gitudlo ros kalibutan mga igsoon. Natanawa, sa gugma, sa bana o asawa, naghatag o kinabuhi, munang anak, di ba Trinity? The family mga igsoon. So dini, aron magpasabuta, unsa guday ang essence, ang miti sa kinabuhi sa pamilya nga magkahiusa ta as the image and likeness sa dili makita nga Dios. Muna mga igsoon, manginaot kita nga sa atong pagsaulog karon sa Santos nga misa, sa ato ang kasaulugan sa pag-ila nato sa tuburan sa ato ang kinabuhi nga mo ang Dios sa tutulo ka persona, dini unta usab mulalom ang atong appreciation sa atong pagkausa lamang katawo nga daghan og personahe, panginaot nga sa atong pagdawat sa bag-ong kinabuhi ug balaod sa atong Ginoong Hesus nga mao ang kinabuhi sa gugma, dinhi unta malig-on ang atoang nga panaw sa kinabuhi diya sa paglig-on sa atong pagsalig sa Dios, paglig-on sa atong pagsalig ato sa atong Ginoong Hesus, aron unta pinaagi nining paglig-on sa atong pagtuo, magmadaugon unta kita sa bugno sa kinabuhi sa kaluwasan ug nga ato ang gisaad nga ganti nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon.